Nandito kami ngayon sa Tubig, Puso, kumukuha ng tubig panglaba at pangsaing. Namay na lang, puso sa MAKALIGO. Kaya ko diri sa Ortiz. Dali ako na nabas sa Urdu Kapit. Nabilin ngayon. Manana ako na pagkalag. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Ako diri sa guys. Nabilin ngayon. Manana ako na pagkalag. Talagang laban guys. Laban na buhat mga mantong. Are you all my personal dreams? Barrel bullshit. Guys, labata. Dito sa layon. Tumba sa bagyo. Taon sa bagyo. Okay. Kapayas rewa na tumba guys. Dulot nga balay guys. Oh, mga tumbahan yung mga bahay. Oh, matumbang mga bahay nila guys. Wow! Ay, puso. Kawa, may ko. Asa dapat ta? Ayo. Ayo. Dam. Asa dapat agyari? Ko katuod guys, nakawa ko. Dragon fruit.
Di ara oy. Pabila ra kay patanong utaw di. Nanggikaos. Kanang imnon po na siya. Ay, mainon. Aw, amboy tubig hinugasan no? Wow. Adto ko dito sa kuan atong dapit sa Burduk. Oh. Nga yung salamat dito. Ay. Bitaw. Maligo ako ko ara na ko agi dire. Punto din ni Oh, guys. maligo ako. Subay ka tulog. Hi guys, ni ato karon sa kuan guys kanang Cortes Lapas Cortes. Oh, kay manglabak ko dari sa naip duo di ay nga puso sa amo ang sa kanan, duol sa kanan ba. Di pre atong una nga puso. Kan patong lamok. Na nakatuod ako karon ako diri. Wow. Ako may nang gikawas diya sa lamang ko nagvideo-video sa lang ko. Kaos sila. Pwede ra kuno imnon nila guys. Oh, kapoy kay puso man sa ipil ba. So, pwede jud imnon. Na pila yung paagi sa tubig nga dili paliton. Total wa mo'y tubig nga lugasan guys. Tubig nga lugasan. Tinood ba na? Baboy, kawali dito na. Kawali ang mo sala. Pero mana sala ba? Sure. Ito may naahan. Kuha mo. Bayro. Kuha mo. Samot nugduot. Bay, ug yota dinili sa balad. Matay mo na. Wala matay. Why bawi katong ning duol dagto og kanang perti panglisuran no. Ano pa ba yung paisa doon niya? Kisingan dito. Wa ni tao Ang ba? naahan ba? Kisingan ba? Ako yung pagputol na mo. Yung pagbato yung itawa. Pudlot. Sa pagputol. Kisingan mo ba? Naku, dito ka namin. Salamat sa nila daw. Nabay na. Sige, kung malahan din, kapag generator. Kung wala mo sa'yo, kapulit, huwag kayo. Sige, grab sa liban ako. Naman na ikon. Ako may take up ko na kayo generator. Sige, sinap, charge. May angin. Lapo na mo. Lapo. Okay? Masa man eh? Tingnan mo na ka ng kalit. Kailangan balay. Doon ka ng bakong ano ron. Huwa ka daog ang generator dito. Sa tago ba yun? Nakuno. Daga. Sabi ko, generator. Ano eh? Huwa ka daog boy. Kapila. Kailangan to eh. Wala to yung generator. Aw. Ay, salamat.